Zero casualty gitinguha sa dakbayan sa Sugbo sa pag-igo sa bagyong Verbena. Busa gipaubos sa red alert status ang syudad isip pagpangandam aron malikayan nga masubli ang susamang nahitabo sa bagyong Tino. Samtang wala na palargaha pa sa Coast Guard ang tanang mga sakayang pandagat. Ang report ni Alan Domingo. Gitigom sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council ang tanang mga barangay kapitan uban ang mga representante sa mga hensya sa kagamhanan. Gisgutan nila ang mga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao gikan sa epekto sa bagyong Verbena. Gipaubos sa red alert ang dakbayan aron makatubag dayon sa mga panginahanglan sa katawhan. Kay mo magigisulti sa atong mayor ipaniguro gyud nga luwas ang atong mga katawhan nga dili na masubli ang nahitabo diatong bagyong Tino. Ang dakbayan sa Sugbo ang usa sa grabing napektuhan sa bagyong Tino nga niigo sa syudad niadtong November 4 ug nagbilin og daghang patay ug danyos sa mga kabtangan. Karon pa lang gipahimangnuan sa Cebu City LGU ang mga tao nga nagpuyo sa daplin sa kasapaan ug sa dagat apil na ang sa landslide prone sa paghikling na. Gitugyan sa City Hall ngadto sa mga barangay ang pagsiguro sa ilang mga mulupyo nga makapamakwit sa mas luwas nga dapit o ang gihimo nilang evacuation center. Ato nang hangyo ang atong mga kapitan nga mag house to house na sila pagpabakwit na daan sa atong mga kaigsuonan. Mas wagi ko mo nga maniguro ta adto nato sila ibutang sa mga luwas nga lugar. Gipatuman usab sa Philippine Coast Guard ang heightened alert diin nakaandam na ang ilang mga personnel o mga sea assets o ang gitawag nilang Deployable Response Group nga magamit sa pagresponde kung gikinahanglan. We have already suspended ang atong sea travel and then in anticipation sa effect ani, we have started activating our deployable response groups. Naana tayo mga gi-activate sa tanan natong substations all over the province. Gikanselar sa Philippine Coast Guard ang tanang biyahe sa mga sakinang pandagat tungod sa giisang tropical cyclone wind signal sa Pag-asa. Apan bisan pamanini, aduna paghapoy mga pasayro ang niadto sa mga ticketing office sa mga barko apan napakya sila. Kinang sitwasyon karon sa Pier 1 sa Dakbayan Sugbo diin doon naghihapon tayo makaigsuunan nga nangatanggong din kay namasin laging makabiyahe pa doon sa ilahang mga destinasyon apan higpit ang Philippine Coast Guard sa pagkanselar sa tanang biyahe sa tanang mga sakyanan nga pandagat. Dali ligo para maka abot ng biyahe unta ko no kay binako toy bagyo. Tanggong ano. Ato may Cagayan, muli ko Cagayan. Cancel man, ay signal number 1. Kabalo na ko nga, ako ano lang, bamasin ba? Basin na makalarga mi. Sa record sa PCG, District Central Visayas, adunay 482 ka mga tao ang na-stranded sa mga pantalan samtang gipanggaid usab ang 48 ka mga vessels ug 105 ka mga rolling cargos. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.